higala, kumusta og mayong gabi kanyo tanan kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kay tas-an sa mga langit. Nining takna sa kagabhion sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ikaw ang Dios nga angay simbahon ug alagaron. Nagahangyo kami kanimo Ginoo nga magapanalangin ka niini nga programa nga unta mahimo kining instrumento ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga naa pa nagkinabuhi sa kangitngitan. Tuguti nga panalanginan mo ang tanang mga nagapaminaw nga diha sa imong pulong makaplagan nila ang kahayag sa kamaturan og sila imong pagalamdagan nga mahangpan nila ang mga pulong sa kaluwasan ug imo silang tawagon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Kining kami nagapasalamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan ato sa ning ibanan og pinaka gamay lang nga panahon ang atong mga text messages nga na-receive dinhi ato ni ibanan og pipila ka mga text message. Kuya John, maayong gabi diha kaninyo bisan layo pa ang inyong oras og advance happy Sabbath sa inyo diha sa istasyonan sa radyo. Kanunay ming nagsunod nga naminaw aning inyong programa kuya. Kuya ugma Sabado dunay muuban sa amo nga tulo sa pagsimba nga sige gyud ni sila og paminaw sa inyong programa sa radyo. Salamat kuya sa pagbasa. Okay, nindot na, no? Kamo din hang this is good news, ha? Kamo din hang mga naminaw sa atong programa. Sulay ninyo pag-observe. Naamoy mga kaila nga mga Adventist testing mong bisita dito sa simbahan. So, salamat ha aning salamat aning pahibalo ugmang adlaw pila ni tulo ang mo kuyog ug simba nga ato gyud nga mga diehard nga mga listener. This is good news, no? Salamat kaayo. Well, niya patay basahon. Okay, Brother John, madamo gid nga salamat sa sini nga programa sa kahanginan nga damo gid ang makabati sang inyo nga programa kag kabay ini nga programa maglawig pagid ini agod nga damo pa sing mga tawo nga makabati sa mensahe sang kaluwasan kag magapangalagad sa Ginoo kag maandam man sila pagkadto din ni Kristo sa duta. Salamat gid sa pagbasa, Brother John. Si Brother Tony mo ini. Okay, Brother Tony, damo gid iya nga salamat sa inyo pagpaminaw sa aton nga programa kag kabay pa nga okay lang gid kamo dira nga tanan. Kag tani Brother Tony, inyo man nga talupang donda ang mga kabiyanan ta nga nagapamati sa sining programa naton, tani inyo ining mapaluap kag mapamangkot ninyo sila kung indi ba pwede nga magbaton sila sing Bible study dira sang ilang nga mga puluyanan. Kay man indi na gid ina sila taman ka prejudice kay nagapamati gani sang aton nga programa kag tani mapaluap ninyo da ang aton nga mga listener
pamangkuton ninyo kung hindi ba sila gusto nga magbaton sing Bible study dira sang ilang nga puluyanan bisan every Sunday lang kay man ang kadamuan may ara man trabaho agud dili sa madisturbo sang ilang nga trabaho kay pangabuhi man gid ina ang trabaho. Bisan ka isa lang sa isa ka Domingo adlaw nga sa isa lang ka semana adlaw nga Domingo. Salamat gid Brother Tony kabay nga kamudira nga tanan panalanginan man sang aton nga makagagahom. Liwat, happy Sabat. Okay, niya patay basahon. Maayong gabi sir. Kagabi dunay ay pangutana man sa kinila ang kuan lang na sa sunod na lang ni kay kinini ang duna man tay kuana pangutana nga ato nang napasiligan nga tubagon. Okay, sa dili pa si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga matan-aw nimo diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung dining dapita mga nasuras kalibutan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Atong tanan nga mga viewers karon kutob sa naglantaw Pilipinas kuno bang nasod sa kalibutan kamong tanan sa gihapon kanasing-kasing namo nga gina-welcome og gipanimbaya karong gabihuna sa atong tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo mga higalang makapadangat og mga mensahe nga rin namo no. Pwede mo text mo sa among mga number ni Brother John kanang mga number nga among gipahibaw kanunay ninyo. Or pwede na lang arip sa mo paagis yung mensahe sa comment section na to sa Facebook. Alang sa wapa makasulay lantaw sa ato nga live, i-search lang ninyo sa inyong Facebook higala ang DYCM Bugo Adventist niya. I-follow nyo kanina itong programa na alang sa ato mga viewers, sa ato sad nga i-share nung atos itong mga friend aron daghan sang makatanaw o makapamati sa pulong sa Ginoo nga atong hisgutan dinhi sa atong tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ang pipila ka mga mensahe nga ato nakita sa screen. Okay, niya si Angeline Mendoza Matias. Happy Sabbath. Okay, happy Sabbath, Sister Angeline. Niapod sinunahan ni Monterde Punay. Mayong gabi ninyo Kuya John o Kuya Livy o sa mga listeners. Happy Sabbath sa tanan. Salamat sa pagbasa and God bless. Mayong gabi iyanay. Okay, niapod si M. John Nailon. Ang iyang mensahe, Happy Sabbath. Niya nag-send siya og heart. Niyasad si Chal Notario Aragon. Mayong gabi kaninyo Kuya John o Kuya Libby. Happy Sabbath sa inyo diha. Salamat sa pagbasa Kuya Libby. God bless sa tanan. So God bless also Sister Chel. Niapagid sa misahe, Happy Sabbath sa tanan. Niapod si Moises Alex Liaban. Moises Alex Liaban. Happy Sabbath sa inyo din ha sa radio station. Brad John o Brad Libby o sa tanan nga mga Sabbath keepers sa tibuok nga kalibutan. Happy Sabbath Brother Alex Orhil, no? Salamat in taon nga murag sunod-sunod na may maka-receive og text gikan nimo. Hope nga okay lang mo diha, okay lang ka uban sa imuhang pamilya. Okay, ato ning lilion makadyo tigal ang pikas nga screen, ato ning tanawon ang atong mga pinalangga nga mga viewers, mga listeners nato nga nag-like ang uban nag-send og heart, no, nagpasabot nga nag-love sila sa ato nga program. At arita sa mga nag-like, atong nakita dinhi si Brother Ronilo Itang. Okay.
Unya niya sad si Erlinda Neri Istaura, Melanie Monasilio Sobroso. Sabroso na. Sabroso. Ma'am, nauli kas kurtihan ron ma'am o naaragyapon kas la Islas Lipayran. Happy Sabbath ma'am, thank you sa pag-view. Niya sad si Basilio Tero Notarion Jr. Unya si Lovely Deheto. Kaya may hapon nyo, may gabiin nyo dihaga. Niya sad si Climaco George NG. Pablo Jr. Nano. Moises Alex Liaban, Amelia Bisabilia. Mao ni mga nag-like arita sa mga nag-send og heart sa ato nga programa. Ato ning pangbasahon ni si John Michael Cinco, Nisibel Villaganas ni Cesario, Scout Ranger Senior, Neljon Bersero, Jeremy Suarez, Angeline Mendoza Matias, Chine Doktora Langido 5, Narcipi Pelayo Edoliberio, Nuna Hani Monterde Punay, Jing Oslington, Canalis Cielo, Chasel Manso, Kanalis Jilo na. Siguro? Cielo, Dili Canalis Chilo. Jilo, Kanalis. Niapod si Rosal Negro, Aniceto Priscilias, niasad si Chel Notario Aragon, og si M. John Nailon. Okay, ato ning balikan pagtanaw ang pikas nga screen. Atong tanaw ni abay bag-ong mensahe o kino. Wala pa nakita natong bag-ong mensahe. Pero kung namoy mga messages sigahala panahon na nga inyong isend din kay atong basahon karong taon-taon. Niya si Brother Ronilo Itang, mayong gabi na usab kaninyo Brother John og Kuya Libby og sa mga kaigsunan. Makanunayong naminaw og nag-view karon. God bless og malipayong adlaw nga ipagpahulay sa tanan. So happy Sabbath Brother Ronilo. Kanya niya po si Miliod Silasol. Good eves kapag laom. Happy Sabbath. Kanya niya po si Brother Gino Arcabal. Nag-send siya og duha ka mga heart og kamot na nag-pray. So thank you kayo. So this time, mao ni ato manakita sa screen. So back to you Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libe. Well, adto tahigala sa kanana ang pangutana ni Antoinette, no? Buenas. So Sister Antoinette Buenas, salamat sa imuhang pangutana og unya kanana ang kaganina medyo natagaan kanako og taas-taas nga oras kay ang akong gihulat dugay na abot, no? Okay, muna nga Antoinette Buenas, ang imong pangutana mauna ni ang ato tagaan karon og kuan ako na magkang gitiksan kaganina nga tubagon ang imong pangutana, Sister Antoinette Buenas. Well, ato ning basahon ni Sir John, mutuo ba mo nga si Maria nga inahan sa atong Ginoong Hesukristo tuan na karon sa langit? Salamat. Okay, daghang salamat aning pangutana Sister Antoinette Buenas, no? Sir John, mutuo ba mo nga si Maria nga inahan sa atong Ginoo tuan na karon sa langit? Salamat. Dili mi mutuo. Unang-una, among gipahibalo nga kini nga programa based on the Bible. Bisan unsaon na to pagbaliskad, balibali, subli-subli og basa ang Biblia, walay usa ka bersikulo o teksto sa Biblia nga nagpamatuod nga si Maria tuan na karon sa langit. Kinsay nagtudlo og nagpamahayag ana ang simbahang Katoliko. Tungod kay kini sila kasagaran sa ilang mga pagtulunan og doktrina wala sa Biblia, og kasagaran mga pagan practices
ang ilang gi-adapt. Dili gid na ingon nag-adapt sa biblical kanana ang theory or biblical doctrines. So dili mi mutuo nga karon tuan na si Maria didto sa langit. Only nga nagtudlo ni ana balikon nako ang simbahang Katoliko. Kay kini sila may sarili nga mga pagtulunan o doktrina nga dili pagtulunan o doktrina nga gisulti dias Biblia. Samtang kining programa nga inyong gipamatian based on the Bible ni siya. Ang pag-adto og langit usa kana kabutang nga angay nga imong susihon og sa unsa nga bahin o paagi o punto nga ang tao makaadto og langit. Pero way labot ang uban aning pangutana kay kuan man ni siya kanana ang intended man ni didto lang kang Maria. Ang tinuod pagkasulti baliko nako gikan sa kang Kristo ug ngadtos mga apostoles walay mga pagpamatuod nga si Maria tuan na karon sa langit. Biblia na dinis Biblia. Pero duna may mga pamatuod niya na ang mga leader o kadagkuan sa simbahang Katoliko maoy nagunsaman nagtudlo ni ana kay sila may ilang kaugalingon nga mga doktrina ug magtudlo sila sa mga butang nga wa itudlo sa Biblia. Ha? Sama pananglitan na atong basahon ra gud dinhi o. Sumala nganong moingon ta nga nagtudlo sila sa mga butang nga wa itudlo sa Biblia. Pamatii dinhi sumala sa gihisgutan atong basahon dis imbibis maing balita Biblia dinhi sa Malakias kapitulo 2 bersikulo 8 ingon ini ang gisulti dinhi o. Matud pa apan kamo nga mga pare meaning mga leader ba sa simbahan. Apan kamo nga mga pare mibiya sa kamatuoran. Ang gitudlo ninyo tanawa nagtudlo sila. Ang gitudlo ninyo naagid sila gitudlo dili ingon nga wala. Pero ang ilang gitudlo wala gitudlo sa Biblia. Samtang kining programaha nga inyong ginapamatian nagtudlo ni sa gitudlo sa Biblia kay based on the Bible maneh. Akong balikan, apan kamo nga mga pare mibiya sa kamatuoran. Ang gitudlo ninyo nagtukmod hinuon kamo sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop gilapas ninyo ang kasabutan nga akong gibuhat uban kaninyo. So tin-aw ang pamahayag sa Biblia nga nagtukmod sila sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. So aron nga ang kadaghanan makabuhat og sayop gipaagi sa mga pagtulunan og mga doktrina nga iya sa simbahan apan dili doktrina nga gitudlo sa Dios dinhi sa Biblia. O pananglitan man unsa gyud na nga kuana unsa man na pananglitan nga mga doktrinaha dinhi akong basahon na para magiyahan usa mo to prove nga wa gina magsukad ang ilang mga doktrina o pagtulunan sa Biblia ila-ila ra na. Niya sa kong kamot kulay kuan orange ni siya. Kamudang nagtan-aw sa FB makita ninyo ning akong gigunitan. Doktrina Kristiyana para Instruction de los Niños en Lengua Bisaya. Dinhi sa page 33. Pamatiin ninyo ha niya. Unsay Santa Iglesia Katolika. Ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan nga miila sa Santo Papa sa Roma nga ilis ni Hesukristo dinhi sa yuta. So si Kristo ilang giila nga maoy nagtukod sa Roman Catholic Church ni adtong tuig 33 AD pero ang dako nga pasipala kay ang Kristo nga ilang giila nga nagtukod sa ilang simbahan sa 33 AD na kick out naman hinuon ngano man kay ilang gipulihan sa Santo Papa sa Roma nga maoy ilis ni Hesukristo dinhi sa
yuta. Kini siya usa ka pagpasipala. Karon niya, ang pangutana man gud, mutuo bagud ta nga si Maria tua na sa langit karon? Balikon ko, dili gyud ta mutuo. Kay wa na itudlo sa Biblia, only nga nagtudlo ni ana ang simbahan ra, ang simbahang Katoliko, dili ang Biblia. So ako latong gipangbasa kaganina nga mga butanga aron mo kahibalo nga ang simbahan dunay ilang kaugalingong mga pagtulunan o doktrina nga wa itudlo, wa idoktrina dinhi sa Biblia, kay matud pas atong gibasa sila mibiya sa kamatuoran og nagtukmod hinuon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Mauna nga ipaagi sa mga pagtulunan, ipaagi sa doktrina aron ang mga membro mutuo sa sayop og bakak nga pagtulunan, bakak nga doktrina, mao nang gipasabot nga nagtukmod sila sa pagbuhat sa kadaghanan og sayop. Asan nay mabuhat sa kadaghanan ang sayop? Pinaagi sa mga pagtulunan, pinaagi sa mga doktrina nga ilang gitudlo nga wala na itudlo sa Biblia. Okay. Karon adto ta sa side ning Maria. Kung atong basahon pamatiin ninyo dinhi sa MBB sa Lucas 1:40 Lucas kapitulo 1 no bersikulo 46 o 47 akong basahon dinhi sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 46 o 47 ingon niini sa side ni ning Maria ha. Matud pa dinhi ni ining bersikuluhan nagingon. Unya miingon si Maria, nagadayeg sa Ginoo ang akong kalag, ug nagmalipayon ako diha sa Dios nga akong manluluwas. Si Maria nagunsa pud siya sa Dios, sama nato nagdayeg. Ug unya si Maria malipayon siya nga diha sa Dios nga akong manluluwas. So walay pagkakaiba kay kita miila nga ang Dios maoy atong manluluwas. Si Maria pod nag-ila nga ang Dios mo'y iyang manluluwas. Matud pa ni Maria, ang akong kalag nagadayeg sa Dios, maupod kita nagadayeg diha sa Dios. So kung sa pagpangalagad ang atong sutaon, managsama ang pagpangalagad ni Maria ngadto sa Dios o sa ato nga mga pagpangalagad. Okay, Sister Antoinette, wala ka ba kabantay nga ang kadaghanan karon hinay-hinay nga giguyod, gibira og napatuo nga ang kadaghanan magsampit-sampit na, magtahod-tahod na og Mama Mary. Kinsa may nag-agak aning nagtudlo niini ang simbahan wala sa Biblia. Kay bisan pagani sa Jesus sa panahon nga si Maria mahiduol diha niya, ang iyang tawag kang Maria babae, wa mag-ingon nga mama. Unya kining uban magmamamama pod og sa ako pang kuan kanana ang igagaw hilas-hilas lang nga naman tungod kay mga doktrina na nga wa itudlo sa Biblia. Sa unsa man kaagiha nga si Maria tua naman sa langit, nga sa pagkayab ni Kristo paingon sa langit, wa man mauban si Maria, si Kristo raman. Wa may record nga gidala ni Kristo si Maria dito sa langit. Pamatii ra gud ninyo ni ang Buhat kapitulo 1 bersikulo 9 ngadto sa 11 ato kuno ning basahon dinhi sa Buhat 1:9 ngadto sa 11. Sa pagkayab ni Kristo dito sa langit, siya ra gyud, walay lain. Unya niining panahuna nganong nadisgrasya man sa inyong hunahuna nga si Maria tua naglangit nga sa pagkayab ni Kristo balik sa langit, wa man niya dadas Maria kay siya raman. Pamatian ninyo ni ang Buhat kapitulo 1 bersikulo 9 nag-ingon, ug sa nagasulti na siya niini samtang na nagtan-aw sila
na isa siya sa kahitasan ug gibayaw sa usa ka panganod hawa sa ilang mga mata. Og samtang na nagtutok pa sila sa langit, nagpaingon siya sa itaas, tan-awa nagtindog tupad kanila ang duha ka tawo nga nagbistig maputi. Og miingon kanila, mga taong Galileanhon, nganong nagatindog man kamo dinhi og nagatutok sa langit? Kining maong Jesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, mubalik raon niya sa paagi nga sama sa iyang nakita sa inyong pagsaka sa langit. Tandaan nato na mga kaigsunan nga sa pagkayab ni Kristo sa langit, nag-inusara siya. Wa niingong nga may laing gidala niya sa Maria. Wa isulti nas Biblia. Kinsalay nagsulti ana ang simbahan ra gyud, ang simbahan ra. Karon, may tungod niining pag-adto og langit ba? Nasayod ba mo kung unsay angay himuon og buhaton sa tao aron ang tao maadto sa langit? Kung inyong basahon ang gipamulong ni Kristo sa Mateo 7:21, nag-ingon, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Sa unsa nga ang tao makaadto sa langit? Ang pagtuman diha sa kabubuton sa Dios. Sa atong gibasa, si Maria nagadaig og nagaalagad sa Dios. Nagtuman pud si Maria sa kabubuton sa Dios. Dayag ang gisulti ni Kristo nga ang nagatuman sa kabubuton sa mahanas langit mao nay makasulod ngadto sa gingharian sa langit. Busan ni bisan kinsang tao, ni bisan kinsang tao nga nagatuman nagasunod sa kabubuton sa Dios, maunay makaadto sa langit. Pero kung si Maria inyong ipatuo nga tua na karon sa langit, oy ayaw mo pagbuot-buot kay wa na itudlo sa Biblia. O ato ragong basahon dinhi sa Pilipos kapitulo 3 bersikulo 20, unsay gisulti dinhi na matod pa dinhi. Apan kita mga pumuluyo sa langit, o gikan niini atong ginapaabot ang manluluwas ang Ginoong Hesukristo. Tanawa, kita mga pumuluyo didto sa langit og atong gipaabot ang manluluwas ang Ginoong Hesukristo. Busa si Maria, nagpabilin paghihapon siya diha sa iyang gilugnan og sa pagbalik ni Kristo siya pagabanhaon uban sa tanang mga balaan, usa pa ang pag-adtog langit kay sa atong gibasa kita mga pumuluyo didto sa langit ug tungod niya na atong gipaabot ang atong Ginoong Kristo. Nganong nagpaabot man ta? Kay wala may tao nga makaadto didto gawas kang Kristo. Mao nang si Kristo mo anhi aron dadon didto. O nya pamati iragod ninyo ni sa gihisgutan sa Juan kapitulo 14 bersikulo 1 ngadto 3, kinahanglan dili magkaguol ang inyong mga kasing-kasing, sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan aduna ditoy daghang mga puloy-anan, kun dili pa moingon baunta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam ug luna alang kaninyo, nga kun makaadto na ako ug makaandam ug luna alang kaninyo, muanhi ako pag-usab. Tandaan, muanhi ako pag-usab ug pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako, aron nga kung diin gani ako atua usab kamo. Ang kahigayunan ni bisan kinsa nga makaadto og langit sa diha na nga mobalik si Kristo niining kalibutan na. Pero inyong ipatuo nga karon si Maria tua na didto sa langit, kinsa may nagdala niya didto, kinsa may naghatod sa iya didto, nga si Kristo ni kayab naman paingon sa langit og nagbinugtong, naginusara. Unya ang tanan nga mga balaan mubalik si Kristo pagadadon didto sa gingharian sa langit. Kung imong basahon ang gihisgutan sa Pinadayag kapitulo 11 bersikulo 12, nagsulti nga nag-ingon, unya nadungog nila ang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila,
saka kamungari og ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. So ang adto o pag-adto og langit mga kaigsunan pagasapuangon sa mga panganod ug ang tanan nga mga dautan makakita ug makasaksi sila. Busa niining panahona dili mahitabo nga mag-ulhos-ulhos, dunay mag-una, dunay maulahi pag-adto sa langit kundili tanan sabay. Kay pagasapuangon man sa mga panganod paingon sa langit og ang tanan nga mga dautan makakita sila, makasaksi sila nga gidala ang mga matarong sinapuang sa panganod paingon sa langit. Pero kung ipatuo nga si Maria tua na karon dito sa langit, wala pa. Pero dunay mo patuo ana mga tradisyon lang na sa simbahan. Unya dayon managgamit-gamit nga ang simbahan makahimo sa pagtudlo sa bisan unsa kay gitagaan sa Dios og authority. Mao bitaw hinuo na nga gihinay-hinay pagbarog ang gihinay-hinay pagguyod ang hunahuna sa tao nga the church is that mao ang pillar of truth, mao ang haligis kamaturan ang simbahan. Dili na si Kristo, dili na ang pulong sa Dios, dili na ang Biblia. Nganuman kay ang simbahan naghimog mga pagtulunan nga wa itudlo sa Biblia. Busa duha ra man ni kabutang ang angay pilian sa tao, teachings of tradition and teachings of the truth. Busa mamalandong tahigala kay ang kamaturan mao man ang pulong sa Dios, dili ang tradisyon. Sumala sa Juan 17:17 nagingon, balaan na sila pinagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. Ug unya kay kamaturan man ang pulong sa Dios, timan-e nga si Maria walay mga pamatuod nga pulong sa Dios nga tua na dito sa langit. Kay mubalik pa man si Kristo, si Maria nagpabilin nga nagpaabot pod kang Kristo. Kay nganuman si Maria gusto sad moadto og langit sama sa mga nangalagad nato karon kay langit mangyod ang gisaan. Ngani kung imong basahon ang Juan 3:16, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan, remember aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing walay katapusan. So dinhi makita nimo nga ang pasalig sa Ginoo nga ang tao makaadto og langit sa panahon nga mobalik na si Kristo. Mao nay atong makita sumala sa Tito kapitulo 2, no? Bersikulo 13, mauni ang gisulti sa Tito kapitulo 2 bersikulo 13 ato ning basahon. Nag-ingon dinhi, matud pa dinhi nga ang gihisgutan ining bersikulo matud pa dinhi nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Kristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. Magpaabot ta, si Maria pod nagpaabot sa himaya ug manluluwas sa pag-abot ni Kristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. Tungod niana mga kaigsunan, si Maria wala pa dito sa langit, nagpabilin siya sa iyang nahimutangan kung diin man siya ikabutang sa dinha nga namatay siya. Pero nung ka nga ipatuo nga si Maria tua na didto sa langit. Gihinay-hinay ra pagbira ang tao. Ang kadaghanan nun nagmama na kang Maria. Bisag wa kailas Marias ilan nagmama. O gunya sa napatuo na ang tao nga magmamagyod kunuhay magtahod sa inahan sa atong Ginoo ay gibira na pod ang una-una sa tao ipatuo nga ang Maria nga ilang gimamamama tua na dito sa langit. Mga pagtulunan o pagtudlo na sa simbahan, mao nang sa atong gibasa kaganina, kamo nga mga pare nagtudlo sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Nganuman tungod kay sila mingbiya sa kamatuoran.
busa ayaw pagnunot niya nang wala na sa kamatuoran. Wala na kang Kristo, kay si Kristo gani ilamang giilisan, si Kristo sa Santo Papa sa Roma, nga giilisan nila si Kristo sa Santo Papa sa Roma. Tungod niya na mga kaigsunan, pamalandong mo pag-ayo, dili pa ulahi ang tanan. Nasayod ba mo nga adunay dako nga impluensya ang mga leader o pangulo sa simbahan? Si Kristo nga gikalansang mga kaigsunan didto sa krus, tungod to sa sugyot sa mga pangulo sa simbahan. Buhian si Barabas ug ipalansang si Jesus sa krus. Nalansang gyud si Kristo tungod sa tingog sa mga pangulo sa simbahan. Mauna nga ang mga pangulo sa simbahan nagatudlo og mga bakak nga pagtudlo, kay matud pa sa Biblia nagtudlo sa kadaghanas pagbuhat og sayop, nagtudlo sila og makahimo sab sila pagdala sa hunahuna sa tao pagsunod sa sayop. Mauna nga sa adlaw sa katapusan ang mga laglag sama kadaghan sa bunbon sa dagat. Likay higala, alagad sa Ginoo sa kamatuoran, kay aron maiban-ibanan, mabawas-bawasan ang gidaghanon unya nga pagalaglagon sa kalayo sa emperno sa pagbalik unya sa atong Ginoong Hesukristo. Mabuhay kahigala, o Sister Antoinette Buenas. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw og sa natinawan na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato sa ning basahon mga higala ang mga nakita nato sa screen, mga nahidugang nga nagpadala og mensahe. Niya si Brother Roger Villafente. Good evening ninyo dihang tanan. Happy Sabbath and God bless. Watching and listening here at AUP, Adventist University of the Philippines. Adventist University of the Philippines. Pero pila po malang tukadlaw nagkita tado sa San Remo nagserbisyos patay nanam po daiga sa IUP. So salamat sa pagbiyo pre, ang Dios magapanalangin nimo. Tuwa siya sa IUP Puting Kahoy, Silang Cavite. Okay, ni Asad si Erlinda Neri Estaura. Good evening to all sa tanang mga naminaw o mitanaw niining inyong programa. Mo greet ko sir og happy Sabbath sa mga Adventist diha sa Matag of Church nila ni Teo og Tia Pidja Kuro og kada gabi naminaw sa ilang radyo og ingon man sila si Mr. and Mrs. Mimi Rojas nga dinhi sa ilang pagpaminaw nahimo silang Adventist og dasig kayo sila sir o mga Rojas family. So mayong gabi ninyo no. Kana good news na. Daghang kaayong salamat ma'am sa imuhang paghatod ana diri sa atong programa, kay di man gud mi kahibaw kung kinsa ning mga nabautismuhan na sa atong mga listener sa atong programa. Salamat sa inyong mga pag-ampo niini nga programa ug sa inyo nga mga suporta. O kiniasad si Romel Tumakay. Mayong hapon Brad John o Brad Libby. Niapod si Brother Jake Sumalinog. Good evening Brad John o Brad Lib. Happy Sabbath. So happy Sabbath also Brother Jakes. Niapod si Brad Rufino Moreno. Nag-send siya mga heart o nga kamot nga nag-pray. Nipagi mensahe si Brother Romel Tumakay. Romil Bong Tumakay, Olango Island, Lapu-Lapu City. Brother Bong, salamat sa pagbiyo, Brother Bong. God bless you and happy Sabbath. Okay na po si William Edi, murag Sambuangam sir niya. Good evening sa inyo mga brother. Happy Sabbath from Murob, Leon B. Postigo, Sambuanga del Norte. Okay, salamat kayo Brother William Edi no, sa imong kanunayng pagsunod sa ato nga programa. Niapod si Brother Romeo Itang sa San Isidro Liti, maayong gabi anakon og Brad Libby Itang naminaw gyud bidi sa Iskaw. Salamat ninang sa inyong pagpaminaw. Kumusta mong tanan diha? Kumusta sa ni doktora? O niya, happy Sabbath sa inyo ha. Niapod si Maruha Lantaya, amin. O niapod si Nelly Canto, watching po. Salamat day. Niapod si Geno Arcabal, ang iyang minsay mayong gabi sa tanan og labi na sa nagpadangat nini nga pangutana. Salamat sa
maong pangutana nga gipadangat nimo sinder kay kini nga pagtuo ninyo daghan kaayo ang nagsunod niini. Halos ang tanang tao nagsunod niini tungod sa walay pagsusi sa balang kasulatan og maoy nahimong hinungdan nganong daghan ang nagsunod niini nga pagtulon-an si Maria nga inyong unyang gisimba-simba siya maluwas gyud to siya samantalang ang nagsimba ni Maria maoy makaluluoy unya inig abot na sa panahon sumala sa balaang kasulatan walay mabasa nga si Maria atoan na sa langit. Unsaon nga kon manimba mo dili man mo magdala god og Biblia maong dali ra mong patuohon og ingon ana pod ko sa una sinder pero sa dihang nagbasa nako og Biblia diha nako nasabtan nga ang Ginoo dunag gyud di ay siya'y iyang makatawhan dili di ay tanang tao ang maluwas kundili ang nagtuman lamang sa balaod sa Dios. Kini apod si Gloria Ferrer sa dito ni Canada, no? Yes, so si Sister Gloria Ferrer sa Toledo magudna sa una, Toledo Church. Sister Glo, salamat nga bisag naa na mo sa Canada pero nahabilin gyud ang inyong kasing-kasing ug pagbati diri sa atong programa sa Pinas. Okay, yung mensahe, God E.M. Brad John ug Brad Libby, happy Sabbath. Watching from Canada. So buntag manggudron diha ma'am, no? Okay niya po si Kuya Ador Mihia. Ay boss, may gabi diha boss. Happy Sabbath sa atong duha ka mga maabtikon tig sabwag sa mayong balita. Jesus is our hope. So good evening Kuya. Okay niya po si Edwin Notarte, nag-send siya kamot ka nag-pray. O niya mga heart o mga stars. Amin, dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Okay, salamat kay Brother Edwin Notarte, no? O niya ato ning dalikyatan pag lantaw mga higala na hidugang nag-like. O niya ato ning tanahon niya si Brother Pino Moreno, si Evangelist Mike Rivera sa Masbate ni. O niya po si Lovely Deheto, si Sylvia Velarde, niyasad si Jonte Dauman, okay, si Brother Jake Sumalinog, o niyasad si Aritas Picas, ato sa nakita si Eljon Tonyacao Nidia, Oliver Kingijen, Sister Gloria Ferrer, Florida Amoris Sigarino, Jeremy Suarez, niya pod si Angeline Mendoza Matias, niyasad si Chene Doktora Langido 5 og Daniel Jes Flores Arnijo, niya pod si Bernadette Aplacador, okay, si Ben Asa. Mao ni ato mga nakita din sa screen, ato mga pinalangga nga makaigalaan, mga kaigsunan, nag-send og nag-like og nag-heart, no? Okay, adto tahigalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Giun sa to niya paghanay, Brother John. Pangutana ni gikan kang Antoinette Buenas. Ang iyang pangutana, mutuo ba mo sir nga tuan na karon si Maria sa langit? Okay, dagan salamat, no? Dili mi mutuo. Kay wa man gid tay mabasa sa Biblia, Bible based ba yan eh. Ug mutuo mi. Unyang pangutan-on ninyo nya asa man inyong basa sa Biblia. Wa may ikahatag ninyo. Okay, Bible based man gud ni. Ang pangutana, mutuo ba mo? Dili mi mutuo higala nga si Maria ato as langit. Okay. Di minsan sa mga Catholic gani, may tungod kang Maria kay nagsimba man sila kang Maria, no? Ila man sa ng pagtuo. Nagkasumpaki man gani ang ilang pagtuo kang Maria. Kani mga Catholic faith defender,
ang uban ani nagtudlo sila nga si Maria wala daw mamatay. Tuan na daw sa langit ilang gisabot ng peridag 12:1 nga di man na kadrepirado kang Maria. Naghisgot na mahitungod sa matuod nga iglesia. Kanang babae gisgotan diha dili na si Maria. Matuod na nga iglesia mga higala nga pangasaw-unon ni Kristo. Si Kristo mao'y pamanhunon. Kay kanang bayhana gipakagyos kamingawan kay gilutos sulod sa 1260 ka mga tuig. Pero gisabot na nila si Maria na. O muna ilang pagtuo nga si Maria kuno wala namatay ito na sa langit. Niya sumala sa ilang Catholic pagtulunan, si Maria wa namatay but was taken bodily into heaven. Gida kuno sa langit, yung lawas yun. And therefore does not have a burial place. Wa kuno burial place si Maria. Muna gipahayag sa mga Catholic defender. Pero ari ka manghigala sa Catholic Encyclopedia, sa Church Fathers, matod pa sa atong mabasa din the tomb of the Blessed Mary Virgin is venerated in the valley of Cedron near Jerusalem. Modern writers hold, however, that Mary died and was buried at Ephesus. Klaro, sa Catholic Encyclopedia, ingon din ang lubnganan ni Maria, ingon din dito sa the valley, sa walog sa Cedron, dool sa Jerusalem. Ang modern writers nagpahayag na bisan pa niya si Maria kuno namatay o gilubong siya dito sa Ephesus. Episo. Ani akong gitan-aw mga higala og suway sa akong gitan-aw sa Google ba si may tungod aning puntuha. Aniya akong nakita nga gingon sa Google may tungod kang Virgin Mary. Si Mary nataw siya niadtong 18 BC sa Herodian, Judea. O niya, namatay siya, died after 33 AD sa Jerusalem, the province of Judea, Roman Empire, or Ephesus, province of Asia, Roman Empire. Gisgutan niyo, died after 33 AD. Ano asa man ang ilang pagtuo to sa langit, pero namatay na ilubnganan si Mary mga higala. Sa kuana kanang history na, muna nga dihas Biblia, wa gitay mabasa nga si Maria bodily taken to heaven, gidas langit. Hinoon, namatay siya. Og si Maria, tungod sa iyang pagkainahan sa pagkatao ni Kristo, o niya, nagsunod siya sa mga sugo ni Kristo kay gani, panahon sa kasal sa Kana, iya man ganing giinstruksyonan ang iyang mga sumusunod sa diha nga nahurot na ang bino, iyang giinstruksyonan matod pa sa Juan 2 versikulos 5, og ang iyang inahan miingon sa iyang mga sulugoon, unsa gani iyang isugo kaninyo, buhata ninyo. Nagtudlo siya sa pagkamatinumanon sa sugo siyang anak. Ang iyang inahan mas sinulundon sa sugo pod mga higala, matinumanon sa sugo. Ug ang pasalig si Ginoo, ang mga taong matinuhoon o matinumanon masinulundon sa Dios, dunay paglaom sa kaluwasan kanus man na mahitabo sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. So si Mary mga higala, kung atong ibi sa Bible, natulog pa siya sa abog sa yuta. Sa pagbalik ni Kristo, usa siya sa adunay paglaom nga mabanhaw aron dalhon ngadtos ginarian sa langit. Sa Biblia naay gibanhaw. Di man ta supa kana. Naay gipagbanhaw sa Biblia sila Lazaro, katong anak sa kapitan,
aniya katong dito sa nain gipangbanhaw, pero kadto nga pagkabanhaw katong kinabuhia dili to gitawag og immortal. Mortal lang gihapon to, mamatay lang gihapon sila. Pero Dios Biblia na ay mga tao nga gibanhaw nga gida sa langit, kanang sa Mateo 27 nga sa pagkabugto, pagkamatay ni Ginusos, may mga lubnganan nga naabli. Og sa pagkabanhaw niya, may mga lawas sa mga taong balaan nga nanggula gikan sa ilang mga lubnganan. Nangabanhaw. Ning adto sa Jerusalem nagpakita dito ang tuyog tumong aron ipakita didto kining mga tawhanang nangabanhaw mo'y ebidensya nga si Kristo ug mao'y nagpamatuod nga si Kristo mao'y nagbanhaw kanila. Og sa Episo 4 manghigala nag-ingon si San Pablo, sa pagkayab ni Kristo sa langit nagdala siyag panon sa mga bihag. Wa pa man namatay si Ginusos pagkabanhaw ni, wa pa namatay si Mary sa pagkabanhaw ni Ginusos. Namatay si Ginusos mga 30 or 31 AD. Mga 33 kapin kun kulang si Mary namatay, pero wa man magka takdo non dinhi kay kun imong tanawon pod sonahan, doon na po pizza gibutang dinhi gyapon sa Google nga kana sa tradisyon ba pizza na ay 43 AD o ano na pagkamatay ni Mary. Pero as long nga ang Biblia nagtugan nga ang mga tao nga nangamatay karon nagpaabot sila sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Ang saad nga sa pag-anhin niya, ang mga matarong tagaan niya og kinabuhi nga walay katapusan. Wa naman tayo mga higala, miabot na magyod ang kinutuban sa atong programa, sa di pahingpit tapuson itong tulamanon. Niya atong temsong. Mga higala,